Sa silingan lalawigan sa Negros Oriental, patay ang 3 anyos nga batang babae human mahugno ang kilid sa suba ngayang gibarugan sa barangay Magbalay, lungsod sa Santa Catalina. Diin siya nagduwa-duwa. Samtang nabangalan usab ang patayng lawas sa usa ka mananagat nga missing. Si Chelo Valiena sa report. Di madawat sa mga ginikanan ang kamatayon sa 3 anyos nilang anak nga si Richelle Somagio. Dihang patay na nga nabangalan ang iyang lawas nga gianod sa dagkong bulog sa tubig sa suba sa barangay Nagbalaye sa lungsod sa Santa Catalina. Hilabihan ang gibating pagbasol ni Ryan Somagio kay wa niya maalinggati ang iyang anak uban sa maguwang sa bata ug sa laing duha kaniya kapag umangkon nga gaduwa daplin sa suba. Nabantayan na lang niya ang bata nga gianod na sa kusog nga bulog sa tubig. Nabangalan na lang ni Ryan ang lawas ni Richelle nga wa na'y kinabuhi human sa 30 minutos. Ingat ko gamay, huwag tala sa pananaw. Kung sana ang magulang nga, ring doon ada si amot o ni sulbog ko si Kuangan. Samtang gipahibaw ni Engineer Alfredo Marquillo sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Catalina nga nabangalan na ang patayng lawas ni Mario Vendanillo, 52 anyos, mananagat, human na missing sukad pa ni atong Martes. Nagsugod na og kadugta ang lawas ni Vendanillo. Pipila ka higayon nga mipahigayon og retrieval operation ang DRRMO apan pakya sila tungod sa kakusog og kadagko sa bawd ni atong higayuna. Matong ikuha sa among rescue team. Dito, dayong ikuyukan po sa pamilya dito, ikuy po sa rescue boat ang pamilya. Patay na gid sir, kay nanimaho sa mga gani. Chelo Valiena, Balitang Bista.